One TV Patrol. 1,200 ka mga AFOF beneficiary sa Osamis naka-payout na. Nakakuha na sa ulahing payout sa AFOF o One Family, One Professional program ang 1,200 ka mga estudyante sa dakbayan sa Osamis dili palang dugay. Si Mayor Indy Waminal o Governor Henry Waminal nangulo sa ulahing release sa Educational Financial Assistance sa Osamis City Gymnasium. Atol sa programa, mipadangat sa iyang pagpasalamat si Mayor Indy Waminal ngadto sa iyang amahan nga gimugna ang maong programa gumikan kay daghang kabus nga mga kabatanunan sa syudad ang natabangan. Idol kaayo ni Mayor Indy Waminal ang iyang amahan gumikan kay gawas nga giedukar sa gobernador ang iyang pamilya naningkamot usab kini nga mapalapad ang edukasyon sa probinsya pinaagi sa One Family, One Professional. Lakip sa iyang gipasalamatan mao si Congressman Ando Waminal nga mihatag og additional nga 200 ka mga slot hinungdan nga nahimong 1,200 ang nahimong benepisyaryo sa Osamis. Alang ni Governor Henry Waminal nga gisugdan niya ang maong programa bisan alanganin pa ang pundo gumikan kay bahala og pipila pa lang basta masugdan. 100% ang paglantaw sa gobernador nga kun ang usa ka individual ug ang pamilya nga gisakupan nini mulambo gayud ang kahimtang pinagi sa paglampos sa pagtungha. Una sa tanan, ato ang i-acknowledge and my deepest respects no sa amahan sa ato ang probinsya nga mo'y gamugna sa programa nga mo'y rason nga nagkita-kita nagkuban ta karon nga kani nga programa inspired ni siya sa iyang life story no sa storya sa iyang kinabuhi kay kani siya atong bata pa siya ang iyang mga ginikanan dili man maka-afford magpaskwela sa iyaha. So muna nagpursige siya, working student siya mo nagtrabaho siya para makabayad sa iyang tuition, kaugalingon na rin kamot, kay sa iyang paglantaw nga ang pagskwela mo'y maka-abri sa mga portahan, mo'y susik sa iyang mas hayag na kaumaon. No? O tungod sa iyang nasinati, gusto po niya mahatag na oportunidad nga iyang ipaningkamutan para siyang kaugalingon sa iniwatanan. No? Ang ato ang working Governor Attorney Henry S. Waminal. Nagkaroon inyong amahan sa dakbayan nga gusto usab nga ma-duplicate ang mga kalampusan sa iyang amahan o makapot usab ninyo. Ang atong Mayor Henry Fuentes Waminal Jr. Sa akong pagsakripisyo, dili lang inyong amahan sa dakbayan ang atong na-produce, kundi usab ang atong amahan sa segundo distrito nga misuporta sa maong programa nga nadungagan ang slots sa dakbayan sa Osamis, ang atong pinanggang Congressman Ando Waminal. So, kung nahimo ni Governor Waminal sa iyang pagsakripisyo nga nakahatag kaninyo og amahan sa dakbayan o sa distrito. So karon usab sa inyong pagpaningkamot o sa among pagtabang kaninyo, dili imposible nga makaprodukto sad mo sa umaabot nga gobyerno sa probinsya sa Misamis Occidental. One TV Patrol.